Hello mga kabandins! I'm here again! Hagbayran ni nako namo gilaag sa kong bana pero wala lang nako na-upload, wala nako na-edit. Basta wala ko kay baw kanang ganing mura ko gitapulan pero guys wala ko ni surrender. Gikapuira siguro ko ingana siguro ang kinabuhi ang life sa tao usahay kapuyon ta mopahuway ta pero dili ta mo surrender, diba guys? Nakarelate man siguro mo. Bati ko og kaanyag. Actually guys, pagabot pa nako gikan sa akong work, so usay nasod sa kong hunahuna na buhat kog intro. Guys, nakaingon ko nga gikapoy siguro ko ang atong life, no, di man jud always nga happy ta ang atong kinabuhi, no, kay naatanan samot na ako usa ka mama working pa jud. Mugikan ko dire 5 maabot 6 o'clock, diba? Dili sayon mumata ko og sayo 4 o'clock magluto og kanang sudan. Akong mga anak natulog pa while nagwork ko. Ako sa sila gi monitor kay klase naman, nag-online class na. So, while nag-work ko, kimonitor na ko akong anak. Kay kaning akong anak, dili man ta makaingon nga nag-focus siya sa iyahang online class. Naman dyan na nga magduwa, diba? So, maun to guys, dili sayon ang usa ka mama. While nag-work ka, imong anak naa sa balay, so, imo na tawagan ako, i-monitor nako kung nagsige ba siya o online, sige siya answer, wala nagduwa. So mao na bahin ang akong hunahuna. So nakaingon ko siguro nga stress ko sa karon nga time, grabe, super stress ko. Lahi sad sa akong anak, no, naa pa jud ko lain di stress akong papa. Sa tinuod guys, gikan akong papa sa hospital. Gikan siya sa hospital kay nagpa-check up. Nakakita man siguro mo sa uban akong video nga akong papahinay. Kana bang makaingon ka nga naunsa man ni siya oy na stroke ng anak. Guys, akong papa na operahan diri sa bukog sa liog kay natagak man na siya. Construction worker akong papa. Yes, proud ko kay maunay nakapakaon sa amo. Panday akong papa. Natagak siya guys. Nagtrabaho siya. Kapila siya natagak. Unya natumba sa dya sa motor. Actually guys, giingnan na ni sa akong mga igsuon niya di napatrabahoon. Ni trabaho man jud siya. So mao nang nahitabo, wala dayon siya naingana sa nidagan ang tuig, nagkahinay siya, nahibong na ni. So napiit ay ang nerve sa iyang liog. So kinahanglan need gioperahan siya. So gioperahan siya 2018. Karon operahan unta siya pag March. So March di naman pwede. Start na unta to ang kanang process namo nga mao na to siya jud ba i-check up ana naabot man ni ang atong sitwasyon karon di naman normal. So wala na stop. Wala na dayon. So na stop na ara siya sa balay pirme. Karon nagkahinay na siya guys. Di na siya kabarog na siya lang. Dili na siya basta ati manuno na siya. Makita na akong mama nga naing ana akong papa, di ba maguulta nga makita nimo imong papa nga naay sakit. Mura siya nagantos pero guys wala siya gibati. So mo na guys, unique akong family kay naa diri akong mama ug papa ug ang mama sa akong bana naa diri. Mga senior na sila guys. Mga senior na sila. So mo na guys, dako kayo akong responsibilidad dako kaayo. So kuan lang kanang positive lang, think positive, smile lang always, pray to God. So mana guys, enjoy my video nga naglakaw-lakaw ni para paluag lagi sa utok ni nang bandin. Salamat sa akong bana nga kanang
iyasad ko isuroy para kuno kanang malingaw sad ko kay paminaw niya murag na focus na ko ba. So muna guys, para sad kanang kuan sad akong hunahuna gani kanang malahi sad ba bisan sa isa lang gani ka adlaw or pila ka oras. So thank you Renier sa imong pagsabot nako nga bisan usahay kulang na kog time nimo, kulang na kog time sa atong mga anak. Salamat sa pagsabot. So guys, enjoy my video. Nindot kayo tanawon ang mga tanom nga mga green samtang nagsakay ko sa motor. Sus pagkanindot kaayo, mga green kaayo. Kunya, sus guys, kung probablemente mao ni perme akong makita, nindot kay sa mata, dili ta mag kana ganing magmuta-muta. Ay, hapit na may murag layo-layo pa jud siguro ni nya na tricycle. Sus, sige kog pangupot ani kay murag kuan kanang kusog-kusog ang pagpadagan ani niya. Kuan siya guys, bisan init siya diha pero ang iyang hangin bugnaw. Nindot kay paminawon nga makasuroy ta bisan sa isa ka buwan kausa lang para makaluag sa ato mga tornilyo sa oh, padung na gyud na siya dito kana diha bugnaw kaayo ni dire. Nya probinsya kayo ba? Kuan ni siya sa Carmen ni siya. Nya padung mi ani sa Eco Farm. Nya naay tubig. Nya maligo gidami sa iyahang amigo didto nga taga Carmen. Nya tuman mi sa ilahang balay. Nya timing sad nga among tuyo didto magkuha sa kanang uniform sa kong bana kay mananahi man na iyahang igsuon ilahang business. Dito mi nagpatahi kay barato man so dasad laag. Nya to gisuroy mi niya. Salamat kayo. Nakalimot man ko sa iyahang anoy kisa iyangan. Gitutulan mi gikuyugan jud mi didto. Na hapit na mi maabot na nami sa eskina. Kuan na siya diha libaungon niya. Hindot kayo. Hapit na jud mi maabot, excited na kayo ko. Inay si Lolo naglingkod sa daplin sa karsada. Nindot kaayo, hapit na excited na kay ko ani kay hapit na maabot pero sa akong excited maura gyapon kay dili ko kaligo kani laging period sa babae na timing man nga naabot aning adlaw sa among paglaag. Wala naabot na jud mi nangita mi og among kaparkingan. Nangita mi og vacant kay excited na kaayo mo adto. Kung unsa ang dagway ani. Kay first time pa sad ni nako guys pagsuroy. Kuan siya daghan kayo siya hagdanan. Sus, ako magdaw makari ko karong adlaw. Dili. Hindi pa dili. Nani karong sa duwa na usupan. Mahinaw lang. Napa di balay sa ibabaw sa mangga. Oh, naibalay sa ibabaw sa mangga. House 3. Tree house. Hindi na ba? Ingon ba ka nga may pa-refund? Oo, ganun. Pwede na tulog gabi isa. Ayaw, yan, yung kakagbiyo.
tagmingaw siya. Ana ka kay mingaw ikaw ra usa. Oh, mingaw kayo. Ari ko no siya diri kay mingaw. Himurag baki. So, ito ka. Diri lubog-lubog na ni. Lubog-lubog na ni. Dapat adto ka didto na. Daghan kay nangaligo guys. Lingaw guys sila guys. Hala nir taas man di ani oy. Luwi kay ko kay di ko kaligo. Dili man ko kaligo guys, luwi kay ko. Ari atong ka ubos kay. Ang tree house. Just a tree house. Guys, padong namin ulit guys. Padong namin uli. Salamat sa inyong pagtanaw. I hope nga na-enjoy mo sa akong new video karon. Kinsa to ang wala pa naka-subscribe, please subscribe.